So bisag hinog na ang kaso, si Cheese, ayahay man kayo. So ikaw may Joel Villanueva, magtanaw man gyud kay ning duha ron. Asa man ka mosunod? Ari ba kang Jinggoy mosunod o ari kang Cheese? Cheese, ayahay na kayo. Article 3, Section 4 of the 1987 Constitution provides, no law shall be passed abridging the freedom of speech, of expression, or of the press, or the right of the people peaceably to assemble and petition the government for redress of grievances. Maukini ang haligi ug sukaranan nga gibasihan ni ining tulumanon. Straight to the point. Tulumanon sa patas ug labas nga mga balita, interviews, investigative reports, undanon nga mga diskusyon ug di prinsipyo mga komentaryo. Straight to the point. Straight to the point. Straight to the Sa laing bahin, Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. ni patawag na og special session sa Kongreso ugmang adlaw. Straight to the point. Kini aron matuki ang napinding nga mga priority bills. Pero ako lang mong sultihan, Miguel, prangka lang nga pagkasulti inday ken. Kining maong special session para na gini mahigala sa change of leadership diha sa Senado. Human mahigala sa Senator Joel Villanueva matod pa og ngani mi-issue na tog statement. Murag milugak na mahigala ang niya mga statements og matod pa niya nga mutambong siya sa session, special session nga ipatawag mahigala sa presidente. Straight to the point. Katalig pagtagad butaga sa mga kigalaan kay kadto man kung ilang mahigalang basihanan nga nakabira sila mahigala ang ilang birahon duha man gyud usa ra man gyud si Cheese Escudero na man gyud nabira. Ang ilang pagpugo sa Abilino case mga higala nga muhaom sa ilang nga 12 ra kabok nga mag-elect og Senate President pro tempore. Alanganin gyud kayo. Bisag unsaon pagbali-bali mga higala. Unya lisod sa na kayo nga imog yung ipugos. Unya maningog mga higala kunuhay itong mga uban bita lang katong mga mutingog na okay lang pero kanang naaka sa academy unya mutingog ka basi niya musunod ang mga estudyante dai maluoy sa ta. Nga imong ipugos ang Abilino case imong ipugos nga mohaom gyud. Lisod yung kayong mo ipugos ka muhaom yung Abilino case kay 12 lagi mabunlot na Abilino na lang mai-apply. Og imo mga higalang basahon gyud ang Abilino versus Cuenco nga kaso mga higala medyo makalingo-lingo kagyud. Pero nana kay bias mga higala ipugos na lang gyud nga mauna ni sakto na gini. Kaysa ako naingon sa pagkakaroon, as of this time, mga higala, si Senate President Alan Peter Cayetano mo yun dunay dako mga kigalaang legal basis. Nga siya mo Senate President, si Loren Legarda mo Senate President pro tempore. Mo na klaro-klaro ang istorya ha. Kanang Abilino case mga higala, at least na alam po sila gisandig-sandigan, pero matawag na to may galag mas bugat nga Alan Peter Cayetano kay Constitution kana kaning Abilino case mahigala lack of jurisdiction ganing Supreme Court ana mga sugid ni paminaw mihatag lang ang Supreme Court og obiter dictum niya nang maong kaso mahigala opinion sa korte mga kagalaan. Straight to the Pero point. ugmang adlaw og mailog na ginila kay tuanas Joel Villanueva mo balhin ha. Kining ato way pabor-pabor maingon na sa tanga sa matas balaod na mao na panahon na day nga si Win Gatchalian na gyud mao ay presidente. Pero pagkakaroon, sama ni mahigala ba nga nangilog og duwaan sa batang pobre. Ang ginikanan mahigala sa batang giilugan og duwaan. Igo na lang hintan-aw in town. Kay ang nangilog mahigala katong bata nga dato nga abusado mahigala na mga ginikanan, mga gamhanan kayo. Wala na gitawon mo palag ang pobre na ihatag na lang na day. Ika na lay pasensyado. Pero sa mga matas balaod, klaro gyud. Mao ni karon nga tanawa ha, mag Senate Blue Ribbon Committee hearing unsa may naka significant sa mga kaigalaan. Bisan pa og dunay special session ugma, nya duna na gyud mahigalay pag ilog sa leadership ug mapuhon, di okay. Sa matas balaod, mao na gyud na mahigala. Si Senate President mingon na kita nga og ma-elect sa Senate President pro tempore Win Gatchalian, siya na gyud mao mo dumala. Siya na gyud may legitimate mahigala bahala giunsa nila pagkuha as Joel Villanueva. Straight to the point. Pero karong adlaw kanang Blue Ribbon Committee hearing nga himuon mahigala sa Cayetano Black valid pagyapon na hasta tong committee Senate Blue Ribbon Committee hearing atong June 4 day.
valid pagyapon to. Og kini ni ang on record pagyapon to mahigala nga na plastada to, na recorded to ang mga testimonya sa 18 Marines Straight to sa the point. Senate Blue Ribbon Committee nga legal mga sukid tigpaminaw. Straight to the point. Ang tanig pagtagad lubutag atong dugangan sa paghisgot ha kay kini ni ang duna naman mahigalay mga fillers si Brother Joel Villanueva mga kahigalaan medyo milugak naman medyo dili po na siguro na to na mahigala to lang i-discussad og ang uban ni komentaryon Joel ang uban mahigala ni okay rasad ang uban mahigala nakasabot na san Joel Villanueva kay di man pud lalay mga kahigalaan niyang nahimutangan karon kay bawo naman sa mahigala og tan-aw niya maglingi-lingi sa siyang palibot si Jingo Estrada gitinuod man gyud tuwa man gyud nasuod man gyud sa prisuhan nakasabot nakas-pattern tan-aw ni mong Chis Escudero ni balitok mahigala yahay man ang iyang kahintang day. Unya ang pattern tanawa si Ralph Ricto gipasaka ang kaso sa ombudsman dako kay tong kasuwa kay 60 billion today. Ang kaso to may galas PhilHealth pero gidismiss man gidismiss ombudsman. So ikaw mahigala makasabot kas pattern nga tanawa si Chavit Singson pasakaan basta kay kontra ka gani. So si Joel Villanueva, mupili siya asa maka mosunod kang Jinggoy or mosunod ka ni Chis. Iyan ang ipamalandungan sa taas-taas nga higayon. O nandito sa Baguio Indaykin itong pag-weekend. Namalandong si Joel Villanueva dito dili lalim sa nang iyang kahimtang. Tingali mahigala doon ay tuko nga mutingog kasabang kay sa tuko mosunod kong Joel Chis, tuko mosunod kong Jinggoy, tuko mosunod kong Chis. Nga dili sa lalay manghigalang kahimtang ni Senator Joel Villanueva mga sukid tigpabina. Katalig pagtagad lubutaga sa atong uban usab nining atong tulumanon inyong tulumanon. Straight to the Pero point. sige lang kay katawhan mahigala nag-take note man ining tanan mga kaigalaan. Kini ug uban pang mga iskutanan niyo mabati exclusive over DYHP RMN Cebu 612 sa dial sa inyong mga radyo sa 93.9 IFM. Publiko. DYHP RMN Cebu, the official overall number one. Straight to the point. Okay, ugmang adlaw mga kaigalaan ni ana ang kamanduan mahigala or order mga kaigalaan ni Presidente BBM nagpatawag na siya mahigala og special session ugmang adlaw no kay under mahigala sa atong constitution under article 6 section 15 sa atong 1987 constitution ang presidente do naman mahigalay kagahuman sad nga mopatawag og special session kung dunay mga in cases of emergency do na mahigalay dinalian no nya para nila mahigala kining pag-ilis og Senate President mahigalay dinalian man kay og dili ni dalion mahigala maka padayon man sa si Senator Alan Peter Cayetano sa ilang technically ang ilang Senate Blue Ribbon Committee nga ilang block ni Alan Peter Cayetano makapadayon day kay ang ilang Senate Blue Ribbon Committee kung atong basihan gyud mahigala ang mas bugat nga basihanan sa balaod si Alan Peter Cayetano legitimate nga Senate President karon di ta kasiguro ugma kay magsisyon naman sila so kanang iyang Senate Blue Ribbon Committee nga gidumala mahigalang Pia Cayetano og ni Senator Rodante Marcolita isip chairman sa subcommittee mao na mga higalay legitimate katong ilang mahigalang Tulfo wa to mabitag gitawag limited to ang komite si Kiko Pangilinan day nga consultative meeting lang ni ikog siguro si Senator Kiko Pangilinan mo na kag abogado gud ka nya imong yung pugos. So ningon si Kiko Pangilinan nga consultative meeting. Pero tan-awon pud nimo mahigala og unsa may tuyo sa Senate Blue Ribbon Committee. Ang kanang Senate Blue Ribbon mo imbestigar na sa mga anomalya sa gobyerno. Nya tan-awon nimo mahigala ang giimbestigahan gyud gawas mahigala sa maghisgot tag legitimacy sa duha ka grupo, duha ka Blue Ribbon Committee, butang ta lang nga duha. Ang kining ilang Pia Cayetano og ni Rodante Marcolita mao gini na sakto mga kagalaan sa ilang direksyon day nga ipatawag itong mga witnesses nga motumbok kinsa ni mga officials gobyerno nga mga nagdawatan sa mga malita. Ang ilang tulfo gito mamao lani man kag ilang ipatawag mahigala
si Matibag aron dauton kung kinsay mosulti sa mga nakadawat sa mali-malitang kwarta. Straight to the point. Mo na nga kung tanaw nimo simple kayo. Ang katawhan Pilipino dili nimo ma-underestimate ang understanding sa mga tao, dili taon bugo ng mga Pilipino, kasabot na sila. Mo na kung kabantay mo ang Blue Ribbon Committee hearing ni Alan Peter Cayetano, 100,000 kapin ang live viewers, ang ila 6,000 ra. Ngano kasabot man tao nga asa may angay natong paminawon. Kasabot ang tao dili mo ma-underestimate oy. Karon kung madayon ang Senate Blue Ribbon Committee lang Alan Peter Cayetano, valid gyapon. Pero ugma ako prangka na gyud istorya o ugma pohon ila na gyud maklaro kay ingon Joel nga motambong so matrisi na gyud sila da kana kini ako wala gyud bias bisa balaod na gyud moingon na gyud ko nga legitimate na ugma si Win Gatchalian kay na may special session patawag ni Mas Marcos ya Joel Mahigala medyo nihatag na una-unang issued statement makagilaan nga medyo tutuparin kuno niya ang sagradong sana sa ilalim ng saligang batas. Pero mo lagi na, mabasol ba ni Mos Joel sa Mahigala nga maglingi sa asa man kamusunod ni Jinggoy or ni Chis? Ato hisgot tagtiwas ha, karon tong taon human lamang sa pipila ka mga pahinumdom. Publiko, DYHP RMN Cebu, the official overall number one. Straight to the point. Okay, balikan na to mga kagalaan. As of this time, di ko kasiguro ugma adto na Joel Villanueva unya matrisi na gyud sila. Madayon na gyud mapuhong adlaw mingon ako nga mao na ng panahon na ma-legitimate na ang claim mga kagalaan dili na sa Abilino katong Abilino case nga ipugos gyud pag-apply. But as of now, si Senator Alan Peter Cayetano may dunay dako nga lig-on mahigala mas lig-on ang iyang legal basis as compared karon ni Senator Win Gatchalian. Straight to the Mo na point. nga ugma kung madayon naman gining special session ugma dai siguro na lang ninyo na no kay alanganin gyud kay ng Abilino nga imong ipugos. Alanganin mura na siya mahigala ba og bata karon nga may tag-iya sa sapatos unya kanang bataa giilugag sapatos sa laing bata nga bully nga maog ko no iyang sapatos nagilugay sila. Ang bata nga tinuod nga tagya sapatos kay pobre man ni paubos na lang kay tan-awng ginikanan la anak man nagdato. Ngilngig ra ba na, kuan ra ba na. Ang ginikanan utrusan nga mga bully. So nagpaubos na lang tong maong ginikanan, nagpaubos na lang mong bata. Ang katong anak ko dato kuha gyud niya sapatos kay naangayan man niya. Pag sulot niya mahigala, klaro kayo nga dili iya kay gisulot dili gyud maigo. Gipasok man gyud. Ha? Di naluthan ang mga bata. Nisumbalik niya, dili magid iyang sapatos. Kana mangangkon ba? Maluthan ka na. Mao ka nang Abilino kay si pugos nimo gyud na bisag dili mo haom. Maluthan ka ng kalakiha. Mo na nga kini ni ang Blue Ribbon Committee hearing kung madayon galit na karon. Kay do na may nabutang mo guni nga duha ka black. Pulos nag-claim nga dunay legal basis mga higala Cayetano Black o Gatchalian Black. So ang Blue Ribbon Committee mga higala ni Cayetano, si Pia Cayetano ug si Rodante Marcolita. Ang Blue Ribbon Committee mga higala ni Win Gatchalian si Erwin Tulfo. So karon kung madayon pa ni ang laing hearing sa Blue Ribbon Committee karon valid gihapon. Gumikan kay ang sinugdanan anak mahigala kadto mangyong na-elect og 13 ka mga senators. O kana may gala Senator Alan Peter Cayetano man, mo nang Senate President siya. O niya si Win Gatchalian, kay bawas lang nga di man yun ma-elect nila President. Kay klaro man sa konstitusyon, di man mabakak. Ay wingo man konstitusyon may gala Article 6, Section 16, Paragraph 1, nga of all its members. So medyo lisod yun. O niya, kana mahigalang kurom nga hisgutanan sa normal mga higala o natural, ordinary business sa Senate, o routine business sa Senate, pwede ra ang kuro manghigala sa majority nila. Pero og magisgol kay election of officers under Article 15, Section 44, klaro gyud except during the election of officers as provided in Section 2. I-connect na nga to Section 2. So muna akong ingon, kung atong timbangon, kini klaro-klaro lang ba? Ha? Mas rig-on o baruganan si Alan Peter Cayetano.
So kanang Senate Blue Ribbon Committee ni Alan Peter Cayetano mao na mga higalay legitimate nga mo investigar. Nya karon og maghimo sila kadtong ilang June 4 mahigala nga investigation, bisan pa man mahigala og pugnan gyud og maayo nagka tensyonay mga kigalaan, on record to nga usa ka higayon na duna mahigalay Senate Blue Ribbon Committee hearing nga gipahigayon. Og karong adlaw mohimo sila panalitan bisan pa wala sila sa Senado. Nga naman mahitabo na rin gubot man ang ato Senado. Magubot man kay di man pasudlon mahigala sa mga sila na may haod doon dito. So nitabo matud pa mahigala kung madayon do na mga higalay Senate Blue Ribbon Committee hearing nga ngadto ipahigayon sa Double Gem EDSA Garden Events Place. Sila na lay mo paubos mga kaigalaan kay lisod man kayo. Di pasudlon ang mga Marines. Gipangbuli dito mga sukid di paminaw. So paglikay sa kagubot, paglikay mahigala sa kaguliyang, sila maoy niadto og laing lugar. Kay wa man nila, di man nila ang pulis sa Malacañang to man mahigala naka side ni Win Gatchalian. So lisod kayo. So aron nga way gubot, ngita sila og laing lugar. But ang buhian mahigala nga mga statements mao gihapon. Nga naman ngadto mo to magsugod sa kinsa man gyud ang tinuod nga Senate President. Kay kanang tinuod nga Senate President, ang iyang Blue Ribbon mo na legitimate. Nya nahitabo ba mahigala nga kini ang dunay 12 kabuok nga gideklarar nga quorum kaniadto mga kigalaan. Kanang Abilino case mahigala dili na balikon ako obiter dictum ra ang gisulti Supreme Court. Miingon Supreme Court lack of jurisdiction. Ngano man gi-consider sa Supreme Court nga political question na. So lack of jurisdiction. Pero nihatag sa opinion mahigala mo nang obiter dictum. Unya ang nahitabo ni adtong 2016 do na mahigalay 12 ra kabuok sila nga gideclare ni Drilon nga quorum pero iyang gi-explain. Ngano man in line mahigala sa Abilino case kung wala diha sa coercive power sa Senate like tuwa sa gawas nasod mamuto ni tabo sa Abilino case mahigala kay si Senator Tomas Confisor dito mas gawas sa nasod wa sa gi-appeal sa kwintada. Pero si Senator Vicente Soto nga na hospital appeal sa kwintada. Naraman sa Pilipinas taken. Appeal sa kwintada si Vicente Soto, Senator Vicente Soto nga na hospital. Si Tomas Confisor may wa ma-appeal kay tuwa siya sa Amerika. Mo na nahitabo mahigala pag 2016 si Drilon mahigala mo ay Senate President or 2016 ba tanawa ko no dong. Palayo ko no ko dong sa ato i-play ning maong video be. Sige ko no. Kani. 2015 day, 2015. Sige, ato i-play ko no dong. Ano, gi-explain ni Drilon nga nung ni-declare siya quorum, tawa ha? Okay. Audio dong. Kana. 12 senators present. The chair declares the presence of a quorum for the following reason. Out of the total membership of 24, there are 4 senators presently out of the country, and therefore they are not counted as part of the quorum in accordance with the decision of the Supreme Court. There are 3 of our colleagues under detention and physically unable to attend our session. That leaves us with 17 available senators, out of which 12 are in the session hall, and answer the roll call. The chair therefore declares the presence of the quorum for the other. Okay. Ato explain to ha. So nganong gi-declare ni Drilon og quorum day? Gi-explain niya. Do sila kabuok pero iyang gi-declare nga quorum. Ngano man upat ka mga senators tuwa sa gawas sa nasod. Mo ni tabos kang Tomas Confisor katong Abilino case. Kay si Senator Tomas Confisor tuwa man sa gawas sa nasod wa ma-appeal sa kwintada. Outside the jurisdiction of the Senate. Si Vicente Soto no hospital appeal sa kwintada. Muna nga ang denominator adto 23. Ang kining kang Drilon iyang gi-declare nga quorum because kainom do mo during the time of Pinoy sa man maoy Senate President. Ang tulo ato na detain man. Si Jingo Estrada, si Indrile, o si Bong Revilla. Na-detain kining tulo. So, 17 ras ra kabuok nga naa diha mahigala sa matawag na to mahigalag available gyud, no? Pero adtong panahon na 12 ra ang nito nga indeken. Gideclare nga quorum. Nga naman makurom man gyud siya kay kanang 24 senators ang upat o mas gawas sa nasod. So 20 pila may quorum sa 20? 1/2 plus 1, 10 plus 1. So 11 ma-quorum na. Nakuha ninyo? Kuha ninyo kay simple kayo ang ano. So, gideclare nga quorum kay bayo kag mangutana ka. Do na bay nahitabo nga session nga quorum nga 12 ra sila do na. Ngatong May 5, 2015.
Ang katong Abilino case 1949 to mga sukid tig paminaw. Kini 2015 pero gi-explain ni Drilon. In line sa Abilino case nga walay appeals kwintada ang tuwa sa gawa sa nasod kay outside sa jurisdiction sa Senado. Sa balika gamay dong, ang Sultan Drilon. Mo declare kog quorum tungod for the following reason. So iyang gi justify. Okay, balik gamay names. Sige names. There are 12 senators present. The chair declares the presence of a quorum for the following reason. Out of the total membership of 24, there are 4 senators presently out of the country. And therefore, Okay ka na ha? they are not 4 outside the country ha? Sa to pa, pila naman na nabilin? 20. Pila may quorum sa 20 daikin? Nga mo ko'y mapil sa ihap. 1/2 is 10. 1/2 plus 1 mo na quorum. So, og 20 na lang kabuk na habilin kay upat tuas gawa sa nasod, ang 1/2 ana is 10 ka senators. Plus 1 mo na majority. So, quorum. Gi-explain ni Drilon. Mo na kalainan, higala mo na katong Abilino kasi pugos karon nga 12 sila mga kagalaan. Wa may tuas gawa sa nasod sa 24 ka senators. Nga imong ipugos, alanganin gyud mo na nga sako nang giingon sa pagkakaroon as of today, ang legitimate Senate President mahigalang dunay ligong basihanan si Senate President Alan Peter Cayetano as compared ni Win Gatchalian. O kanang iyang Senate Blue Ribbon Committee mao na mahigalay dunay igong legal basis as compared sa Blue Ribbon Committee nga gi-chaired mga higala ni Erwin Tulfo. Pero ugma, wata masayod, tungkol kay dunay special session nga gipatawag ang presidente mga higala. Standby lang una, alang sundugang hisgutanan sa atong pagbalik. Publiko, DYHP RMN Cebu, the official overall number 1. Straight to the point. Now, arita mahigala sa gipatawag ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. nga special session kay nag-recess sinidi naman ang Senado. But ang Presidente o dunay mga emergency makahimo sa patawag og special session. Niining maong special session na ang mga higalay gi-enumerate din na nga mga importanteng mga hatagan o pagtagad pero atong ma-forecast na daan nga kini mao na gyud ang pagsiguro nga 13 na ang mga senador nga naa sa linya ni Win Gatchalian. Pagsiguro na mga kaigalaan nga makaingon sila nga sila na mo'y legitimate nga nagdumala ron sa Senado. Kay ngilad man sa paminaw may bisag ang balaod wa nila sila may maghawd-hawd mga sugid tig paminaw, pwede ra man na gihapon nilang ginahimo pero nag-take note ang mga tao di na mao. Kay ang legitimate Senate President hangtod karon si Senate President Alan Peter Cayetano o gihuman si Loren Legarda maoy Senate President pro tempore. Unsa may backup nila ana, ang basis ang 1987 Constitution o gihuman ang Senate Rules. Pero ang kang Gatchalian, ang iyang basis ang Abilino case. Pero alanganin kaayo ang Abilino case. Muna nga naningkamot sa pamira gyud og lain. Kay tanawa ra ha, balikon ako, bisan pa udi bata mo adtos technicality sila na alanganin. Mabita nang asa mo elect og Senate President because kibaw sila under the Constitution nga ang denominator nga gamiton of all its members nga mao ang 24 ka mga senador. So alanganin sila ikaduha sa dihang nag-walk out sila sa sesyon mga kaigalaan, ilang gituyo ang pag-walk out aron nga wa nay quorum ang grupo ni Alan Peter Cayetano kay 12 na lang sila. Pero sa dihang sila may na 12 kay niabot si Chis Escudero na quorum kuno sila. Unya ang quorum mga higala og magisgot kag quorum o pag-election of officers lahi na mga higala kontra sa quorum sa ordinary business of the Senate. Routine legislative work sa Senate. Pero doon na gani mahigalay change of leadership, election mahigala, expulsion, specific ang balaod ana. Panalitan kanang senador inday ken mahimo man sa matangtang i-expel siya sa iya mga kabanan but specific ha ang balaod na dunay 2/3 votes of all its members. Muna ka ng senador, di po na pwede basta-basta lang mo ng tanggalon. Unless,
ang mga ubang mga senador hapitanan nga mo ingon gyud nga tanggalon ka. Kay dako mag requirements. Pero patawag naman si Marcos og hearing special session ugma malagmit doon na nagay kausaban ani sa leadership diya sa Senado. Kay ila namang gibirag maayo mahigala karon ang sibaw kayo si Joel Villanueva man. Mao'y mirag sibaw kayo nga ilang giguyod nagdadaanan nila speakers. Kay matud palagi mahigalang Alan Peter Cayetano ang ilang grupo na gipanghulga man sila mga sukid dig paminaw. So kining tutulo ka mga senador Chis Escudero, Jinggoy Estrada o Joel Villanueva, daan naman ni mahigalang hulga nga kung dili mo join sa grupo ni Win Gatchalian sa administrasyon mga higala, Malacanang backup Senate o di sa musunod, delikado ang ilang mga kaso. Straight to the point. So, og tan-awon nimo ang pattern sa karon, tuay, ang kadtong musupak sa administrasyon, mga disgrasya man gyud. Kinaaman ng tanang gahom. Si Jinggoy ito, nasod na sa prisuhan. So, kadto si Chis, balitok yun. Pag balitok ni Chis, makita na mahigalan, Joel. Ikaw may sunod, Joel. Tanawa, panamini, asa man ka mo sunod? Adto kang Jinggoy or ikang Chis? So, kana mo'y matang sa presyon nga gihatag ining maong mga senador. Asa man ka, pagpili. Kay klaro naman sa pattern. Kada bitaw si Chavit Singson bitaw day, gidakop oy. Pero si Rafricto mahigalang dako-dako tong kantidad mahigalang billions, 60 billion ko to. Ang kwarta mahigalang nga gigamit, ang PhilHealth nga kwarta day gigamit. Pero man, dismiss man sa ombudsman. So, diya ni mo masabot nga mo ingon ka nga bitaw no. O doon na po'y mutambag ni Joel, daghan mahigalang barugi imong prinsipyo. Na po'y miingon, tanawa, barugan yung prinsipyo, pareham kang Jinggoy. O, tanawa, Chis, o yahay kay Chis Escudero. Kaya sa buto na daan, ay lagkabalaka, o mabalito ka, kay total, andam og tagana naman dayon ang atong mga kaubanan nga mo ingon nga naaka sa, kana mo'y sakto. Pero bitaw, tinuuray lang mga kaigalaan, dili lalim sa dang nahimutangan ni Joel Villanueva. Bisag ka mo may mabutang sa iyang mga tiil karon, sa iyang sapato si Joel Villanueva karon, dili lalim ng iyang desisyon oy. Di basta-basta. Mana ugma gyud may baw ano unsa na gyud, no? Atong balikan karon mahigala standby human lamang sa pipila ka mga pahinumdom. Publiko, DYHP RMN Cebu, the official overall number one. Straight to the point. Now atong balikan mahigala ugmang adlaw akong i-forecast na daan makakuha na mahigalag proper forum quorum mutunga na mahigala Joel Villanueva so 13 na sila or kung kinsa patoy laing mutunga makakuha nag quorum og panalitan pila na mahigalay mobutar ni Win Gatchalian siya na maoy legitimate Senate President ugmang adlaw. Pero sa pagkakaroon, karong adlaw, kung madayon mahigala ang Senate Blue Ribbon Committee hearing, nga gidumala ni Pia Cayetano, depende na kung ilabang idayon o di na, valid gyapon na. Kay kana mga higala ang gisaligan nga balaod nga nag-back up ni Senate President Alan Peter Cayetano, lig-on ka na. Konstitusyon na. Ang kaning kang Win Gatchalian, kaning kang Cayetano, lig-on na. Konstitusyon na. Ang kaning kang Win Gatchalian, Abilino case na nga, lisod kay gyud nga imong iduot og imong i-post gyud maayo ipugos gyud nimo og pahaom nga di man gyud mo haom. So karon kini ni ang niadto liging John 3 naningkamot sila nga makakuha 13 wa man gyud miabot ang si Joel ani abot si Chis Raman so 12 sila so mintas 12 di pugos gyud nila nya mantiniran ta lang usa backupan og mantiniran ta lang sa Abilino case. Abilino lang sa taron na og makakuha nag ika 13 ugma day mahimo nang mot an academic ang Abilino case. Mao na nay mahitabo mga sukit ti paminaw para nga wa na lang gyoy maklaro na lang gyud ba kay lahi man kay paminawon kung binastusay naman mahigala nga kini ni ang
lahi na kaiba. Mura ba mga higala o ipakita na gid kahawd, babahalag di na among balaod basta kami mo'y hawd, mura ana bitaw. So lisod sad kayo. At least na makakuha sila usa mga kaigalaan, medyo disinti gyapon tan-awon day. Bahala giunsan la pagkuha, gitiunan ba kanila giunsa, pero murag kuan gyapon tan-awon. Nga. At least na sila trisi. Kay kini mahigalang mga senador, di man ni basta-basta mga higalang mobali-bali lang og imo ng ingnon nga unsay mga tanyag ana. Pero kana na ganing hulga mahigalang ipapriso ka didto og kuan, lahi na sa nang istorya ha. Tulo man ni sila yun. Jinggoy, Cheese og si Jewel. Ang giingon ni Buyeng Rimulya mahigala sa ombudsman nga hinog na ang ilang mga kaso. So bisag hinog na ang kaso, si Cheese, ayahay man kayo. So ikaw may Jewel Villanueva, magtanaw magyud kay ning duha ron. Asa man ka mosunod? Ari ba kang Jinggoy mosunod o ari kang Cheese? To, Cheese, ayahay na kayo. Ang himo lag istorya may gala nga mauna nga. Ato importante nga di ta magsigig away-away na no? Istorya ra man daugon. Depende lang mga tao ana unya kung unsa gay pagbasa sa katawhan kay di man nato ma-underestimate ang understanding sa katawhang Pilipino. Bisag ka na Jewel mahigala di na basta-basta nga mobali oy ug dili na ingon nga grabing pressure. Mo na ingon sa Alan Peter Cayetano lahi gyud sa ilang habig kay gina-pressure gyud sila. Kanang hulga gyud. Mo to gingon Alan Peter Cayetano ba nga pagtawag sa iyang kauban, gitawgan gihulga nasa sa iyang tubangan dahin. Istorya sila nga nasa Alan Peter Cayetano sa tubangan, lingo-lingo na siya. Ha? Unya ang pattern garo kita na bitaw mo. So kung ikaw may Jewel Villanueva, mamalandong ka gyud. O musunod kang Jinggoy, murag delikado nga mapriso ka gyud, tinuod ka man gyud. Kay si Jinggoy gitinuod man gyud mga higala. Nan kung musunod kang Cheese, tinuod man sa gyud nga hayahay. Tos Cheese ay apil-apil session, magbarong-barong, okay na. Dili ni basta-basta nga ginuhunan ni Joel. In fairness si Joel Villanueva mahigala. Dili na lalim ng iyang nahimutangan sad. Kay Palmiro gud ingo Joel, di ko pwede nga himuon kong punching bag. Ana ko Joel. Nang iyang gibarugan mahigala ang iyang baruganan ining mga issues karon. Pero karon minor na siya. Tanawag ko to Palmiro video niya kasamang names ato paminawon kadli be. To Palmiro niyang video, bebe. Sige. Kani oh. Sige. Will never be bothered by anything that is being thrown at me because I know the truth and the truth is on my side. Maaaring yung justice ay delayed but I don't think justice will be denied. Until now, we are submitting ourselves doon sa proseso. Mabigat, mahirap. Siguro kayo dito sa Senado, namimiss nyo na din ako dahil ayoko pang magsalita for so long. Ayoko magsalita. But I will not allow anyone to put me in a position as their punching bag. No. Okay, posa dong. Atong ikaw na. Mani Palmiro niyang pamahayag. Dili ko himuon lang punching bag lang. Kasabot ko nga ang truth na anak ko. Matod pa niya. So, likon pa niyang pamahayag ha. Balikan ko gamay dong. Tanawag ko na. Ato take note ang insulti. Daan niyang kamatuulan. Matod pa Jewel, may the truth is in my side. Matod pa niya. Sige, balik. Okay, audio sa audio. Sugod ang audio dong. Kana dong. Sige ko no. Never be bothered by anything that is being thrown at me because I know the truth and the truth is on my side. Maaaring yung justice ay delayed but I don't think justice will be denied. Okay, pause. Bosa, wa ta mabother ko no. Sa wa ta mabala ka anang mga pasangil batok nato. Kay kasabot ko sa kamatuoran o kasabot ko ang kamatuoran naa sa atong side, matod pan Joel. Dili sa mo allow, I will not allow myself nga mahimo lang punching bag. Muni ang gisulti ha. Inana mahigala nga ni barog Joel mga kaigalaan pero naabot gyud ang panahon nga medyo namalandong siya. Tan-aw niya murag alanganin gyud kay duha man gyud imong tan-awon gud na lagi, ha? Doon na mga higalay mo honghong nimo nga barugi gyud mong prinsipyo Will. Ayaw ka kon Will kanang para sa kon Will. Barugi gyud. Pero naman sabi ngon, barugan yung prinsipyo nimo, pareha man gyud ang Jinggoy.
Ay, pag-ari ka parihan cheese kay pag-abot ni cheese dito, gihango pa. Asa man ka, hangupon ka sa mga kauban ni mong senador sa Gatchalian Black or hangupon ka sa mga piniriso dito sa Manjingoy? Kaya kinibitaw cheese, mahigala nga dito speakers, gisaway, mga na maayo nga, kaya cheese, mo ni muna. Pero pag balitok ni cheese, biso-biso dahil sila dayo. Pero ba lagi na akong giingon, in fairness, mahigala anang nabutang ka anak, nga naa ka anang, ikaw may naa sa ilang dapit ba? Dili lalim. Sama ka na Jinggoy. Gipili man Jinggoy nga, dili ko gusto nga kwan. Bahalag, musod ko sa pilsuhan, ako ng balugan. Ina na ba? Pero si Cheese Escudero, ako nang ika-explicar mahigala, daghan, dako po ang iyang kwan. Tanaw niyo ba? Ingon Cheese Escudero kung sa una, aktivista man ko, okay lang kay kumusod ang presyuhan. Pero karon nagod sa heart evangelista sa kong kinabuhi. Mausab naman yung ka kay ka na mga tao sa imong palibot. Maghatag masa nag-influence nimo, ha? Nakaron og kana si heart evangelista, di man na aktivista nga musugot ang mga priso. Basig lahi man na mayo di ko priso ka gani na bahala ka dito. So karon si Joel nga mao na ulaw-lahi, doon na say duha nga iyang kapanaminan. Unsa man ka mosunod ka ni Jinggoy hala pagpili. Mubali ka diri as pikas, hayahay kay kasama kan Cheese Escudero. Pero di ka mubali, pareha mong Jinggoy. Hala pagpili. Mo na kay kini daan nga statement ni Joel nagtuog ko dai kini nga statement ay nga mosunod sa Jinggoy. Tan-aw niya bahalag kinaunsa, balugan ako ni kay ngusa. Naa nako wa ko mabader sa ilang mga pasangil kay kahibaw ko sa kamatuoran o ang kamatuoran na asa kong side. So kung tinuod nga kamatuoran na sa mong side, wag kay kadlukan tuod. Pero although mapriso lagi ka in the meantime, kay kining plunder case manggod, dili na lalim. Bisan pa og ang kamatuoran na sa imong side. Bisag wa pa kay sa, pero mapriso man ka. Kay non-billable man ning kasuha. Ang plunder. So while the case is pending, even if there is no judgment yet, anang imong kaso, but in the meantime, that your case is pending before the court, you will be detained. Mao man ay problema daron. So, wa pa man sa guilty as of now. Wala pa'y judgment na guilty sila. But the fact that you will be put behind bars, that is something that you need to think also. You have to weigh things out. So, kaya Joel iyan ang ginigunahon na, day. Saon ko man gini, ha? Nagduda ko, gipre-ubiran gini kadaghan. Kaya kining iyang sinultian, Palmiro, basahon ni mo ha, reading between the lines, mahigala kining iyang sulti. Mubarog siya sa iyang, kuanday, naaman ako kamaturan, wa ko mabother, matupan niya, wa ko mabalaka anang mga pasangil nga ilang gilabay nako, gibato nako, kay nakahibaw ko sa kamaturan o ang kamaturan naa sa kong side, matupan niya, rewind ko dong, antipantay, paminawag balik dong. Sige ko names. Aka na, sige. Okay. Will never be bothered by anything that is being thrown at me because I know the truth and the truth is on my side. Maaaring yung justice ay delayed but I don't think justice will be denied. Until now, we are submitting ourselves doon sa proseso. Mabigat, mahirap. Siguro kayo dito sa Senado, namimiss nyo na din ako dahil ayoko pang magsalita for so long. Ayoko magsalita. But I will not allow anyone to put me in a position as their punching bag. Okay. Di ko mo allow sa bisag kinsa nga himuon lang kong punching bag. Matupan Jul. Inana kalig-on ha. Ayan Palmiro mahigalang gibuhian nga statement. Pero ni atong Domingo day mirag ni Lurang. Ni Lurang si Joel mga higala. Ni Lurang kay nakapamalandong siya more delikado gyud masunod sa Jinggoy or ni Lurang kay tungod gipreubiran siya giampuan siya or ni Lurang mga higala kay nahadlok siya nga unsa sunod ba hitabo, depende ka na. Atong pagtagad kining iyang ikaduhang pamahayag mahigala atong milahi na gyud ang iyang pamahayag sa una niyang statement o kini karong bag-o. Standby human lamang sa pipila ka mga pahinomdom. Publico, DYHP RMN Cebu, the official overall number one.
Straight to Now, the point. samtang mag-discuss ko diri mahigala lain-lain sa dog opinion ng atong mga listeners, atong mga viewers, dito sa atong Facebook page mahigala, daghan sa mahigala mo padayag sila mga opinion, sa atong YouTube channel, daghan sa mo padayag sa ilang mga opinion na okay lang na kay demokrasya man tama kigalaan, no? Doon na po mahigalay nakauyon gyud sa atong opinion, no? Salamat kayo sa mga nakauyon, katupong uban wa makauyon, mo saway sad sila mahigala, okay lang kay demokrasya man ta, no? Mao na siya importante, ha? Nya tubagon na po sila mahigala sa ato mga listeners, no? Nanalamag yun na, no? Nya doon na mahigalay manaway, bisag unsa lay mga ilang mga pamasangil mga higala, dahil demokrasya man ta nga bahin niya. Kung pasalamat to sa gyapon ko, kay but pasabot nga nisunod ka sa akong program, ha? Muna nakabintaha kay ang atong mga listeners, atong mga followers nga kanang ni uyon gyud sa ato mga higala mga opinion, ni follow sila. Anya gusto sa masayod mahigala sa ato mga academic discussions, masayod sa balaod, pasalamat sa ta. Nya, doon na po wa makauyon, bisag wa makauyon na naminaw gyapon, hatag siya ang opinion mahigala nga usay manaway nato. Pasalamat lang gyapon ko ani nila kay buti pasabot bisan pa og lahi sila baruganan, pero padayon sila nga naminaw na to. Pero masakit din imong dughan, dahana lang mo hinahinay lang, ha? O magsakit imong dughan. Kaya ako, ang importante rin ako dili ang kamatuulan naman gud. Unsa mga higalay atong gidiscuss, unsa mga higalay naa sa sakto na subay mahigala sa talong, ha? Sa ato mahigalang baruganan, based mahigala sa atong opinion, unsay sakto diha base sa tunay bawaan sa balaod ug unsa mahigala ang base sa atong experience. So, mo ni ang atong baruganan. So mo ni nga kini ni ang sa akong giingon pagkakaron si Alan Peter Cayetano maoy presidente sa Senado. Siya maoy dunay mandate mahigala under the Constitution. Si Win Gatchalian alanganin kanang iya. Kaya gisaligan ang Abilino case man. Unya kung mubasa ka sa Abilino case, makalingo-lingo ka man gyud nya. Isu man kay ato gyud ipugos nga haom ni dito di man mahaom. Pero ugma lagi sa ako nang giingon kay doon na may special session gipatawag si Marcos. Makakuha na sa 13, amo ingon pag ko mahigala nga kanang klaro-klaro gyud sa balaod si Win Gatchalian na mo'y presidente ugma. O ila man na mahigalang himuon nga kuan. Ina na gina no. Ang ato mahigalaon say sakto dia nga ang isulti base sa balaod mo'y atong isulti, ha? Nya karon kini ni ang padayon ta kini kang Joel Villanueva mahigala daghan ang na sibaw naman ron nga murag si Joel may nada daghay na suko ni Joel dapat uban mahigala nga okay ra ang uban pa mahigala kana na ang miingon lain ilang nga ni Joel pero ako mahigala miingon ko nga kini ni ang di po na lalim baya ka Joel day di ka na lalim kay mo lagi na mapili man ka hala pagpili mahimo kang jinggoy or mahimo kang cheese. Kay in fairness, Joel, may gala ka niyang permiro pamahayag, ligoon man eh. Sa wako mahadlok, bisag unsa pa ilang labay nako. Kay importante nga, wako mabothered, matod pa niya, kay kahibaw ko sa kamatuuran, o kahibaw ko ang kamatuuran naa sa akong side. Matod pa, Joel. So, ligoon na. Ambot unsang gitabua, nga natumilabay Domingo, medyo nalahi na gamay ang iyang istorya. Malagmit, tinuod na ang hungihong nga siya mga higala maoy, mobali na. Nundog sang Cheese Escudero mga sukid tigpaminaw, ha? Kaya watan aw kan Cheese murag ayay kalahi dako galainan ni Cheese Escudero ron og ni Jinggoy. Wala kung ang kamatuoran na ni Joel Villanueva nganong mahadlok man ka. Kana Joel di na basta-basta mahadlok oy. Pero mo lagi na ang procedure man gud mahigala ining kaso nga inaning plunder case. Labi na non-bailable case even if you are not yet declared guilty beyond reasonable doubt because the case is still pending in court. So, while the case is pending, while ongoing ang trial, kung bailable pa na nga kaso, makagawa sila. Na di man bailable day. So, matanggong sila dito sa prisuhan. Na kanang pagkatanggong nimo, it doesn't mean nga sadaan na ka-guilty na ka beyond reasonable doubt. Why? Because there is no final judgment yet. So, may tabuan na, kay plunder case man, mapriso ka ng daan. Nya di man nalalim na mapriso ka dito. Ipon na ba ka dito mahigala sa mga ordinary nga mga binilanggo.
Basig mapadiha katong usa kay katong imong amigo kay nga taga pagkadako pagdae warrant pagkapriso pamigalan ingon sang gimaltreatment kuno siya sa pulis. So si Joel Villanueva na tumilabayang Domingo mahigalan medyo nalahi ng iyang statement ato paminawon mahigala ha kaneo mo na iyang statement na. Okay sige dong. Ato paminawon. Kane. Sige. Amen, amen. Ngayong umaga po, a very important From the message from the heart of our testament. Pakinggan po natin, Senator Joel Villanueva. Maganda at mapagpalang araw po sa ating lahat. Ito po ang inyong empleyado sa Senado, kapatid at kamanggagawa sa ubasan ng ating Panginoong Diyos, Senator Joel Villanueva. Sabi po ng Kawikaan, Kabanata 3, talatang 4 hanggang 6, kay Yahweh ka magtiwala, buong puso at lubusan, at huwag kang mananangan sa sariling karunungan. Sa lahat ng iyong gawain, siya nga'y alalahanin, upang ika'y patnubayan sa iyong mga tatahakin. Nito pong mga nakaraang linggo, naging sentro ng mga balita at bangayan sa social media ang minamahal nating institusyon, ang Senado ng Republika ng Pilipinas. Nag-ugat po ang mga kaguluhan sa magkasunod na pagpapalit ng liderato ng Senado noong May 11 at June 3. Sa kaliwat ka ng issue tungkol sa Senado at sa mga problema ng bansa, tinatanong po ng ating mga kababayan, saan ba tayo kakampi? May mga nagpapakalat po ng mga kung ano-anong social media post at haka-haka tungkol po sa atin. At tila po ba, pilit tayong inilalagay sa gitna ng mga nag-uumpugang bato. Ano man po ang estado ng politika sa bansa, malinaw na malinaw po sa atin ang ating kausa. Dahil po sa inyong mga panalangin, pag-aayuno, lalo pong tumitibay ang ating paninindigan na lumaban lamang para sa katotohanan, para sa katarungan, at para sa katwiran. Bilang aking pamilya sa JIL at kaisa niyo po sa pananampalataya, nais ko pong magbukas ng aking puso sa inyo. Hindi po madali ang ating pinagdaraanan nitong mga nakaraang buwan. Saksi po kayo sa mga galaw ng kaaway laban sa atin. Tunay po na may mga sandaling kailangan mong pumili kung ano ang tama, kahit hindi po ito ang pinakamadali. Para po sa akin, malinaw na malinaw ang sagot. Higit po sa politika, ang pananagutan ko po ay tanging sa Diyos at taong bayan. Dumaraan po tayo ngayon ang ating bansa sa sunod-sunod at patong-patong ng mga problema at pagsubok. Hindi pa nga po tayo lubos na nakakabangon mula po sa matinding pagsirit ng presyo ng produktong petrolyo. Dulot po ito ng digmaan sa Middle East. Patuloy po na bumabagsak ang halaga ng piso laban sa dolyar na lalo pa pong nagpapahirap sa ating mga kababayang Pilipino. Patuloy po na tumataas ang presyo ng mga pangunahing bilihin na direkta pong nagpapasakit sa bulsa ng ating mga kababayan. Mataas pa rin ang antas ng kawalan ng trabaho at marami pa rin pong hirap na hirap makahanap ng matatag na kabuhayan. Nananatili po ang banta ng isang Super El Nino na maaari daw pong magpalala ng kalagayan ng ating bansa. At ngayon nga po, isa na namang matinding dagok ang tumama sa ating bayan matapos yanigin ng 7.8 magnitude na lindol ang maraming bahagi ng Mindanao na nagdulot po ng pangamba at panganib sa libu-libong pamilyang Pilipino. Kailangan na po ang agarang tulong ng ating mga kababayan, ating mga kapatid sa Mindanao. Ang nakakalungkot po, hindi po makapagtrabaho ng maayos ang Senado. Hindi lang po dahil sa issue ng liderato, kundi dahil sa mga lockdown at patuloy na banta sa seguridad di umano ng ating institusyon. Naiipit po ang mga kawani ng Senado na nais lamang pong makapagtrabaho. The Senate staff should not be caught in the middle of this political fight. Hindi po pwedeng puro away na lang. Bilang mga lingkod bayan, prioridad po natin dapat
ang siguruhin na patuloy na nagtatrabaho ang bawat isa sa atin, lalo na ang Senado, para po sa ating mga kababayan. Sa pagkakataon po na magkaroon ng special session, tutuparin po natin ang ating sagradong tungkulin sa ilalim ng ating saligang batas. We will be there. Una po, maghahain tayo ng resolusyon para matiyak na may sapat na pondo para sa relief, rehabilitation at muling pagbangon ng mga lugar na tinamaan ng lindol sa parte ng Mindanao. Kailangan pong malaman agad ng mga ahensya kung ano nga po ba at gaano kalaking tulong ang kailangan ng bawat komunidad at pamilyang Pilipino. Pangalawa, isusulong po natin ang mga pinakakailangang mga panukalang batas, lalo na po yung mga panukalang nasa huli na at ikatlong pagbasa. Ikatlo, bibigyan katiyakan po natin ang ating mga kapwa lingkod bayan na naghihintay ng confirmation ng kanilang mga appointment, lalo na po ang mga opisyal ng ating sandatahang lakas. Mga kapwa kong manggagawa sa ubasan ng Panginoon, hindi po ito panahon ng kampihan. Kapag may kababayan po tayong nangangailangan, tungkulin po nating tumugon at maglingkod. Noon hanggang ngayon, klaro po sa atin, klarong-klaro po sa atin ang dahilan kung bakit tayo narito bilang lingkod bayan. Klaro po sa atin kung bakit tayo ay dinala ng Diyos sa posisyon na ito. Tungkulin po nating protektahan ang ating institusyon at unahin ang kapakanan ng ating mga kababayan. Higit po sa lahat, patuloy po tayong maninindigan para sa Diyos at para sa bayan. Maraming salamat po at pagpalain tayong lahat ng ating Panginoong Diyos. Palapakan po natin ang ating Panginoon. Okay. Straight to the point. So mo to may gala si Senador Joel Villanueva. Medyo taas-taas tong iyang kuan, pero ang pinakaunod yun adto mahigala, at least daghan po sa mga gipang explain ana, ha. Pero ang pinaka kuan gyud to dai nga magpatawag og special session muto nga siya. Og iyang siguroon nga iya mahigalang himuon ang iyang sagrado nga trabaho sa ilalim ng saligang batas. Aha. Straight to the point. Okay, na mao na yung mga higalay mahitabo ni Joel Villanueva ugmang adlaw. Kini ang pagkasulti medyo do na mga higalay mga mabasa na to nga medyo may lukmay na ikumparar sa una mahigala nga iyang gisulti. Pero mo gina. Dili ni malalim sa iyang part ang iya pod mahigala ang gihimo nga desisyon tungod mga higala sa grabe nga pressure sad sa iyang kabahin mga sukin tigpaminaw. Straight to the point. So mahitabo ani matrisi na sila pananglitan ug mapuhon niya nang panahon na si Win Gatchalian mao na mahigala ang klaro na nga Senate President ugmang adlaw. Kung madayon na ni mahigala ang election of officers ugma mahigala ilaman ning ikuan gyud ay palawa na sa daghang samok kay ang Abilino case alanganin kay sila mahigala. Nipagawas gud mga kagalaan og statement ang Malacañang ang House mahigala hasta ang IBP. Unya karon ang IBP mahigala ni pagawas og statement with all due respect, in fairness po nila, ato lang silang respetaran pero daghan sang mga abogado nga wa makauyon mahigala sa baruganan sa mga officials sa IBP. Mao na nga alanganin kayo kining Abilino case og iduot gyud nimo. Alanganin kayo unya kung mo take jurisdiction ang Supreme Court ani delikado pag mapildi sila. Mao nga maningkamot gyud og bira og usa. In the meantime nga wa pa kabira mantinil lang sa taga Abilino. Article 3, Section 4 of the 1987 Constitution provides, no law shall be passed abridging the freedom of speech, of expression, or of the press, or the right of the people peaceably to assemble and petition the government for redress of grievances. Maukini ang haligi ug sukaranan nga gibasihan ni ining tulumanon. Straight to the point. Tulumanon sa patas ug labas nga mga balita, interviews, investigative reports, undanon nga mga diskusyon ug di prinsipyo mga komentaryo. Straight to the point. Straight to the point.